Hi guys, for today's video, mag-adto unta mi sa akong mga kaigsuonan, sa akong mga kaliwat relatives. Adto unta mi manuroy sa among kabukiran, so naplatan mi guys. Muli ang natabo guys. Tara. Muli guys. Wala mi na flatan guys. Kanang nagkuan ako ng pagmangkon. Wala mi na flatan guys. Pero nalubag ang kadzena. Seperti na mong daghana guys. Kay magpatubil po ako nga pagkumangkon sa ano nila oh. Price gas. Parang guys. Gituli na guys. Abot nga no, virgin, mag-ayon yung natura ni. Guys, oh. Kana, mauna. Kani siya guys. Sus. Napansin guys, maghahinay yung padagan. Naarabad yung may mga... Agbay, rin na kuan man nung na mauna. Sige rin magpadagan, ulay kuan. Mga driver mo unta. Tapos delikado kayo guys. Naapad yun may mga bata dala guys. Oh. Anak sa akong pamangkin. Mauna akong sister eh. Nag-birthday atong August 9. Hello. Nag-birthday niyang hilak. Ang iyang hilak murag dugas kapayas. Kay kapayason ba yung nagnaw ang mata dahil. Parang gituli na dyan guys. Tarungan na guys. Oh, diba guys? Muna mga kuyog baboy guys. Magtubi lang og price gas. Nanguyog tanan. O niabot na ang rescue. Si Duterte. Si Sara Duterte. Abot na ang rescue. O karon. Sige, palit dito. Asa ang O karon, isog kayong mandaya. Hinang kang ibilin na ka. Isog kayong mandaya guys. Pero kuan ni guys, dalaga pa ni. Sig nagtuo mo og 20 anyos pa ni. Sadyang bata lang junig naong. Ang edad ani sa 60 na. Kari isa single mom. Kare. Oh. Oni siya guys. Oh, na-blurred good guys. Oni ay ang anak guys, oh, maupay pagpanganak, ibiyaan dayon guys. Kay kuan daw siya libon. Libon. Uy, ang libon, babae mong Japon na. Libon gani, way bangag. Ibiyaan, way bangag. Char, jok. Nay ako po ni pagumangkon. Gani, kailangan din tanggalon ng cover. Tingala mo guys ha nga. Nani lang gini siya sadyang yung sanina kanang kuanan jud palit sa giraffe. Naka-giraffe. Umauni among single mom. Taga barangay Kalumpang ni ba? Ay gugkuan eh. Mo bin manager sa card. Ah, grabe oh. Manager sa card. Oh, gapa kayo. Manager sa card. Mangutang mo ani sa linding. Diri lang pangutang. Gani, mga guard versusa. Agad kay kami. Oh. Butangi po nagkuan oy. Ano mga bana guys? Ipangbiyaan ni guys. Kay mga libon. Gani ala guys. Ito guys. Kuan gini siya pure dalaga. Kita bakante dira. Sobra ka mga siaw guys ba, ang mga laki mga hadlok. Liwat sa idyaan. O mao ning nag-rescue. Mao ni si Madam Duterte. Ningi niya bawg na lagi na. Wala oy, nabawg. Nakuwag tingo ganing nag-rescue oy. Ano murag dili lagi na sa karon manong niya. Karon lang ni grabe bakit guys. Ay. Lupin mo nagdala ni Ay! Nakuratan, tagapil. Ah, gwapo kayo kung pagmangkin. Oh, marag si Carlo Aquino. Dili na. Ulitaw pa na eh. Pagpagpulit ba? Muna mong Carlo Aquino. Pagpag ka kayo. Kinsa po nang naabot? Another rescue? Where? Another rescue? Where? Rescue. Okay, mga higala, naabot na po ng isa ka rescuer, pero atik lang kay ni Dretso ra di ay. Ba? Oo. Ang bagi ka Dria? Tanaw na ko ba nang tagulang ito? Alago ba ano? Asa mo padulong? Laban.
Laag na daw sila. Ni mo na nga tagsingkur pa mo. Okay, naabot na po ng isa ka rescuer. Gwapo kayo og service. Usa ka Fortuner. Ay! Ahak, ang kaoy, maninuod, man ka. Si Mark Hiras. Dumiting na si Mark Hiras. Kanina si Sara Duterte. Grabe akong mga paumangkon. Sara Duterte. At to, nakabapula. Si Carlo Aquinos, Mark Heras. Grabe! Sa mo man ang kongs, tangkungan. Bike mo sa una kami ni mama ni mo pabukit. Ako ang itong racer oy. Okay guys, thank you for watching. Ayaw na paning kamot. Kaya di jud ka kabalo mo bike bisag unsaon. Mawaluwag na lang ning inuha. Di pa Ko mo bike pero pirti lang ning taaso. For today's video. Lock na di ay. Thank you for watching. But before that, don't forget to subscribe my YouTube channel, Bisayang Kulot. Mata ni mo oh. Alangan may mata man juga. Ba't yung mata? Anong mata sa bata? Sangit. Di ba si Sangit oy. Ano ang sidla kay sig mata? Hey, big Oh, di ba mag flashlight? sangit oy oh. Oy, nungsan man Ato ba nga sa akin? Kata ko sa kunaw. Okay guys. Okay guys. Thank you for watching. But before that, don't forget to subscribe my YouTube channel. Bisayang Kulot. Anay Kulot. Kinalarot. Saya. Mami, palit ko yung